الله والحمد لله. الله يا الله سبحان الله. الله ولا إله إلا الله. الله يا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Masalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanggihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdayeg nga tukang Allah ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw maanaa sa tung balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw kaluoy panalangin sa Allah maana kaninyo. Nagpasalamat kitag dako sa Allah subhanahu wa taala nga gitagaan sa pagkigayon sa pagpadayon nitong programa. Mahitungod din ang pagpatinaw diha sa mga balaod sa Islam, ilabi na kining balaod mahitungod sa gitawag na itong ibadat. O sa lain nga pakasulti mga igsoon, mahitungod sa gitawag na itong worship. O kanang giingon na itong pag-ampo. Mga igsoon, ningabot kita sa lain nga pagtulunan. Nga mao kanang kabahay ni ining grupo o jamaa nga pag-ampo. O kabahay usab ni ini, ningabot kita sa lain nga pagtulunan. Nga mao kanang mga kondisyon sa imam o sa pangulo diha sa grupo o jamaa nga pag-ampo. Muman na mga igsoon nga dili basta-basta ang mag-imam o ang mangulo sa grupo o jamaa nga pag-ampo. Adunay kini mga kondisyon. Una nga kondisyon ni ini mga igsoon diha sa grupo o jamaa nga pag-ampo nga ang imam aduna siya'y saktong panuigon. Gingon na ito nga siya, ning abot siya siyang balig, saktong panuigon. O pagkahuman ni ana, aduna siya'y saktong pangisip. Mukha na'y una nga kondisyon. Ang ikadwa nga kondisyon, isip nga imam o pangulo sa jamaa, nga siya aduna siya'y hiyas kanang pagkamakatarungan, just, adal siya mga igsoon. Mamana mga igsoon nga diha sa jamaa o grupo nga pag-ampo, nga mangita kitag tao nga adunay nga nailhan nato kanang tawana nga siya makatarungan, just nga tao. Muna usa sa mga kondisyon, isip nga imam diha sa grupo o jamaa nga pag-ampo. Lain nga kondisyon mga igsoon, diha sa jamaa nga pag-ampo mga igsoon ng pangulo o imam diha sa jamaa nga pag-ampo nga kini siya o siya siya ka lalaki. Kinahanglan nga lalaki ang mangulo sa grupo nga pag-ampo. Ug lain pa nga kondisyon mga igsoon diha sa jamaa o grupo nga pag-ampo nga ang imam kanang maayo siya mubasa o insakto ang iyang pagbasa diha sa pag-ampo. Kibali, sa kiraa o kining pagbasa o paglitok diha sa pag-ampo sa imam, insakto ang iyang pagbasa. Labi na sa pagbasa sa Suratul Fatiha, o lain nga sura. Muna'y lain nga kondisyon, isip nga maghimo siya nga siya'y mangulo diha sa jamaa nga pag-ampo. Lain nga kondisyon mga igsoon, diha sa imam o pangulo sa jamaa o grupo nga pag-ampo, nga ang imam wala siya'y kabilinggan sa kinabuhi. O maingunta, wala siya'y kabilinggan sa englawas. Ipasabot na niya mga igsoon nga, giingon din nga, subay sa gikinahanglan nga panagana o itatul wajib, nga ang pangulo, ang imam, wala siya'y kanang kabilinggan sa kinabuhi nga gitawag na ito nga kanang dili niya mapunggan ang iyang ihi. Nagiingon rin nga, mas los. Kung dili mapunggan niyang ihi, problema kaing dako. O lain nga kabilinggan sa kinabuhi,
nga dili siya pwede mag-imam, mao kanang gitawag na ito nga dili niya mapunggan ang iyang tae. Kanang gitawag na ito matbun, mao kanang lain nga kondisyon sa imam. Duga nga kondisyon sa imam mga igsoon, nga ang imam, subay sa gikinahanglan nga panagana, kaya nag-ingon na ito nga itetul wajib, nga wala siya'y sakit o kanang mahadlukan nga sakit. Kibali, wala siya sakit nga pananditan o sa kasakit nga kanang giliprosi. Giliprosi nga sakit. Makahadlukan nga sakit. Kinahanglan ng imam nga mo'y mangulo sa jamaa o sa grupo nga pagampo, wala kining bahin ng sakita nga makahadluk. Nag-ingon na ito nga giliprosi. Uglain pa mga igsoon, nga usa sa mga kondisyon sa imam nga subay gihapon sa gitawag nga gikinahanglan nga panagana etetul wajib nga ang imam dili siya magasuot o dili siya magasapot sa iyang sanina nga adunay najis, adunay sobra pa sa hugaw, mamana mga igsoon nga ang imam kinabantayan nato o bantayan pud niya isip nga imam siya. Unsa ang iyang gitawag na itong kwalidad? Kay naamay mga kondisyon, isip nga imam. Ug mo na itong ang gihisgutan na ito, kining pinaka-importante o pinaka-mahinungdanon ng mga kondisyon, isip nga ang tao, pwede siya nga muhimo o pwede siya nga siya'y magngulo, siya'y mag-imam o mangulo diha sa jamaa o kanang gitawag na ito nga grupo nga pagampo. Mga igsoon, ari kita sa lain nga bahin ni ini, na may kalabot ni ini, adunay pipila ka mga isyu o masala ka bahin ni ini. Una, nga kung ang kining tagasunod o tao nga mo himo siya og kanang pagampo, unya ang iyang pag-ampo, magtindog siya. Dili siya pwede nga mukuyog, dili siya pwede nga muiktida, musunod sa tao nga kanang nagalingkod o kaha nagahigda. Balikon ako mga igsoon, kung ang tao naglingkod siya, kibutang na ito ang kining tawhana, ibutang na ito imam siya. Kunya naglingkod siya nga maghimo siyang pag-ampo o ka naghigda siya. Dili kita pwede nga mo iktida, nga mo sunod ining tao nga naglingkod sa paghimo siyang pag-ampo. Kunya ato ang pag-ampo nagtindog kibalita. Dili kita pwede. Mumunang iplaklaro na ito mga igsoon nga kita nga nag-ampo nga kanang gitawag na ito regular nga pag-ampo kasarangan nga pag-ampo. Ha? Dili kita pwede nga muiktida, musunod sa tao nga ang iyang pag-ampo, maskin imam pa siya, unya naglingkod siya sa iyang pag-ampo, dili ta pwede nga musunod kaniya. Mga igsoon, dugang nga kanang isyo o mas alakabahin ining kalabot anong gisgutan, kining bahin sa jamaa o grupo nga pag-ampo, nga giingon nini sa ining mas ala o isyo nga itong gisgutan karon, nga kung ang imam ninghimo siya sa iyang wudo. Kibali, ninghimo siya sa iyang wudo nga, kibali, jabira ang iyang gihimo nga wudo. Pero imam siya, kanang naibindahi, bandage ang iyang paghimo sa iyang wudo. O kaha, ninghimo siya og kanang tayamum. Gitawag na itong dry ablution. Kaya dili man tamo gamit og tubig. Muna gitawag na itong tayamum. Kung ang imam o ang nangulo sa jamaa, o sa grupo nga pagampo, ninghimo siya og wudo nga jabira, kanang sa bindahe, o ka ninghimo siya og tayamum nga pagampo, wala kita'y problema nga muiktida, o wala kita'y problema nga musunod. Pwede kita nga musunod o muiktida sa kana nga imam nga nangulo, nga ang iyang gihimo nga pagwudo, ninghimo siya wudo nga jabira, o ka ninghimo sa iyang wudo nga tayamum. Wala kita'y problema niya na mga igsoon. Lain nga isyo o masala mga igsoon mo kini. Nga kung ang imam
kibali ang imam nga nangulo sa jamaa, tungod ligi sa kakulian nga dili malikayan. Naghimo siya og kanang kibali, nagsulob siya, nagsanina siya sa iyang gisuot, adunay najis, adunay sobra pa sa hugaw nga giuna to nga kining najis, nganing tungod ligi sa kakulian nga di kalikayan, nakasulob siya og kanang najis nga sapot o sanina. Sa ining bahina mga igsuon, dili pwede o giingon din nga itetul wajib, gikinahanglan nga panagana, maligana ta mga igsuon, muning giingon lang itetul wajib, gikinahanglan nga panagana, nga dili kita pwede musunod, dili kita pwede nga muiktida sa kana nga imam nga nagsuot sa sanina nga dunay najis. Kana mga igsuon, klaro kana nga itong kininga masala, nga isyu nga atong gisgutan nga dili kita pwede nga mo iktida o musunod sa imam nga nagsulob sa najis nga sanina. Karon mga igsoon, ari kita dugang nga isyu o masala. Kung ang imam ninghimo sa sayang kada nga pang-adlaw-adlaw nga pag-ampo, kibali ninghimo siya og kada nga salatul sob, salatul zuhur ba, asr, Maghrib ug Isya. O ka ninghimo sa siyang kada nga kanang kada sa laing tao. Kibali ninghimo siya og pag-abang, ninghimo siya og kada nga sa laing tao. Wala kini problema mga igsuon kung muiktida o kung musunod kita sa iya sa iyang pag-ampo. Kibali kung ninghimo siya og kada nga pangadlaw-adlaw nga pag-ampo, o ka ninghimo siya og kada sa laing tao, ha? Pwede kita mo kuyog sa iya sa iyong jamaa. Apan mga igsuon, kung ninghimo siya og kanang kada nga ihtiyat nga pag-ampo, ha? Ninghimo siya og kada nga ihtiyat o panagana nga pag-ampo, dili kita pwede nga mo sunod sa iya. Dili kita pwede nga mo iktida sa imam nga ninghimo og kada nga panagana nga pag-ampo. Mo ka totong gingon mga igsuon nga kung ang imam ninghimo sa iyang kada nga ihtiyat nga pag-ampo, dili kita pwede nga mo iktida, dili kita pwede nga mo sunod. Apan kung kita nga taga sunod o kita nga ma'mum, aduna kitay kada nga pag-ampo o kada nga itiyat nga pag-ampo. Ha? Paklaro na ito ni mga igsoon. Kung kita nga ma'mum, taga-sunod, na kita'y kada nga itiyat, panagana nga pag-ampo, pwede kita musunod, umukuyog sa imam, nginhimo og pag-ampo. Pero kung ang imam, nginhimo siya og kanang kada nga itiyat nga pag-ampo, dili kita pwede musunod. Pero kung kita, aduna kita'y kada nga ihtiyat nga pag-ampo, pwede kita musunod sa imam. Unsa ba tong imam? Unsa ba siya? Ninghimo ba siya og kanang kada nga adlaw-adlaw nga pag-ampo? Ninghimo ba siya og kada sa laing tao? O dili kada nga pag-ampo? Walay problema kung mo apil ta sa iya o mukuyog ta sa iyang pag-ampo. Mga igsuon, nanghuna to kong inyong nasabtan kining atong pagpatinaw dinhi sa mga kondisyon sa usa ka imam o isa ka kining mangulo diha sa grupo o sa kanang gitawag na ito nga jamaa nga pag-ampo o kining mga kalabot ng mga isyu kabahin ni ini. Nihingon itong ngayong nasabtan kay ato kining patinaw pag-ayo mga igsuon kay may tabo kini sa ato ang panginabuhi kanunay. Kung saon na ito nga labi na sa atong lugar nga kinahanglan kinsa man ni mag-imam. Kibali mangita ta kinsa man ni mag-imam nga tao. O mo ni ang mga kondisyon nga pwede nga mag-imam o pwede siya nga magpangulo diha sa pagsimba, sa grupo nga pagsimba o jamaa nga pagsimba. Mga igsuon, minalagad sa Panginoon, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy og panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.
محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.